Joe's 60th shows like it's in his 20th birthday life. May we request our birthday celebrant, engineer, you may come grace our very stage. Yeah. Mayong gabi sa inyong tanan. Ako si Marion Suelio, like a brother of Joseph Suelio. Jax, usaragi ako masulti nimo. Welcome to the club. O kanang pasalamat ko nimo nga nakatambong ko ron sa imong birthday ron. Nya, padayon sa imong kabuotan. Good evening sa tanan. I'm Yumi Suelio, the wife of Marion. Uyuan ni Jojo, dili brother. Yang uyuan. Jo, happy birthday. Nalipay mi nga dual citizen na ka. O nalipay sa mi, ako siya ginag ganihan nga pray na ka sa parking. Kay ang senior ma-pray na mas party. Happy birthday, Joe. Padayon sa imong kabutan. Daghang salamat. Daghang salamat. Thank you so much for that heartfelt message. Next, let's give the floor to... Alright, that was a sweet message from Samuel Alexandre. Fully led by the trusted friends and team from Limket Kailos Hotel. Let's give them a round of applause, please. Mr. J.S. Swelio, a proud son of a great man to offer the toast on behalf of the family. Good evening, everyone. I would like to greet happy birthday, Pa. This one's for you. I would like everyone to raise their glasses and then share a toast with us. Let us all rise and cheers to a life well lived, to a love that lasts, and to the legacy of Engineer Jojax and Engineer Ben. May tonight be a night to remember. Cheers!
ravishing birthday celebrant together with his loving wife. Ladies and gentlemen, once again, let's give a round of applause for the dance. Golda, amay ni Kuya, ay maulaw ta. Walan ko ba? Lagi lang ka? Lagi? Naluwa ko. Bitaw. Wala ko kabalo sa akong istorya. Pero nagsugod, kailan ko na ko. Namura, kailan ko na ko. Sorry. Bitaw. Kami may klusan, ha? Hindi ko alam, pero okay, life story na lang. Ito. Sa'yo magod na wala akong mami. Okay. Bisan og half-brother namin ni Kuya Jojo, pero siya gini puno sa mga nawala na time sa akong parents. Pero, oh my God. Basta nung high school pa ko, college ko, naasa sa akong cycle ni. So, katong nag-mention kanina nga, hindi siya kabalo masuko. Hindi siya kabalo masuko kay sauna high school ko, kay marag gusto ko nga mag-rebuild, diba? Kay marag feeling nga ako, I was just supported by money with my parents, tapos ang attention wala ba? Wala akong feeling sa una. Kay, syempre, bata pa ba ako. Pero, every time na mo message na akong kuya nga, uli na kay, giluto na ako yung paborito. So, even if hubog na ako, naglaglaag ko, kawan sa mga barkada, muli di ko balay. Bisan o, barkadista kay ko sa una, never di ko natulog, o laing balay, o never di ko nabagsak sa akong mga subjects. Para hubog lang ko sa una, pero katarong di ko gusto na. So, tungod sa akong kuya, wala na ako, nawala itong akong feeling nga, wala akong parents ba. Uy, pakinggan niya ito ha, ako lang mami may nawala. Pero, tungod sa akong kuya, marag mas na-motivate ko nga mag-eskwela tarong, yun, ma-motivate sa akong life, and then wala ko ilaing gusto nga, makaman kong eskwela, and then, palitan ako si kuya, kung sa'yo mga gusto, nga na, kaya wala man ako na mabuhat sa akong parents, nga akong dati, hindi man po siya ganahan, pero ever since, ang kuya, isang unsa na, isang pagpila na, buhato na akong tanan na akong mahatag sa iya, pero di mo good siya materialistic, pero ganahan din na siya. Usahay, ma-realize lang na ako nga, iyagin nga kahinumduman akong hinatag, kay katong kasta, nag-picture siya, kaya may picture yung kagalingon, iyang sulok na akong gihatag, na-touch kay ko, kay ingon siya nga, brief na like kulang daw. Kita na siyang gisulok, ako daw hinatag. So, touch kay ko, kay wala lang ko kabantay nga, ako di yung nahatag, pagkang kuya, o kung sakit ko kong gipangandoy sa una. So, yun nga, no? That story is. Pero, wala lang. Happy lang din ko nga. Kitagaan ko sa kakuya ko. Yun lang. Oh, thank you kay Kuya. Pero kami ni Kuya, kay vocal na kayo, I love you. Kasi kung saan, kami yung doha, may partner ani niya, bisag ko sa akin, kawayo siya ni Tibimbib, pero kabalo mo ko nga, love kay na niya, kung love ko kay ni Tibimbib si Kuya, ako na siyang kantsawan nga, love ng kanyang isa't isa, mga lalis-lalis mo. Pero, yun lang, wish na ko kaya na tagaan pa kang taas nga kinabuhi, tagaan patag tayo nga magubad, pagbuto tagkanding, mga native nga manok. So, simple raman ning duha, mura man mong ganahan, kanding o native nga manok. So, yun, thank you kay Kaya sa tanan, and love you kayo. What a sweet! Mga sa Manila, yung mga kanihan. Yung mga pag-surprise nga, ito, kami ito niyo nga, ito kumari. Salamat sa pag-ari.
Salamat. All right, what a sweet and heartfelt message from the sister. Nelson, kung asawa si Karen, close relatives ni Jojo. So, salamat ko nga diya kami karon niya. Inimbitar may kay usap sa mga invited guests kay Katsabon. Congratulations, Jo. 60 years. Padayon sa imong pagkabuutan. Kung sa una, mga magyapong, struggle na sa una. So, padayon na sa atong mga pasalamat sa Ginoo nga sa atong mga achievements sa atong ginagawa. Kaya salamat. Dako kayong salamat sa oportunidad nga niya kami karon sa ika-60th birthday ni mo, Jo. Ikaw na himo kang second parent sa mga anak nga nag-eskwela din sa Tagbilaran. We owe you a lot of those past years. Labi na ni Bimbim nga nagsuporta nimo sa tanan naman nilang mga achievements. Dili sila nakagraduate, mao na dako kaayo kami pasalamat nimo sa imong tanang kaayo. Salamat. Truly, Engineer Joe Jacks has really imparted and touched the life of Mr. and Miss Marquez and Nelson. All right, so with that, may I invite Engineer Joe Jacks and Engineer Beam to please proceed to our cake table. Everyone, please join us as we joyfully sing a happy birthday to our celebrant in 3, 2, 1, let's go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to and let's blow out those candles. And now the ceremonial slicing of the cake, shared of course with his partner in life and love of Engineer Ben. Let's give it up once again for the 60 years of a well-lived life, 20 years of a blessed union, and 30 years of shared promises kept. Iyang iya po ang tanan sa pagbaton sa kahilom
o atong ibutang ang presensya sa Dios diha sa atong mga kawalingon. Sa mga Katoliko, sa ngalan samahan sa Anak sa Dios sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon og labing balaan nga Dios, nagaday kung nagahimaya kami sa imong ngalan, kay ikaw man ang tinubdan sa tanan. Ikaw, tinubdan sa kinabuhi, gugma o kaalam. Lord, nagpasalamat kami kanimo karong adlaw, diin kami imong gihiusa, naggikan sa nagkalain-lain nga dapit, aron makigsandurotay, aron makigsilibrar sa 60th birthday sa mong igsuon nga si Jojax. Lord, nangayo kami kanimo sa grasya nga unta ikaw padayon manalangin kaniya naman sa iyang pamilya o bubuan mo og dugang mga grasya na ilang ikinahanglan matag adlaw, Lord. Ug nagpasalamat usab kami kanimo, Lord, sa tanan nga nakakaroon dinhi nga buot na mupaambig sa ilahang gugma dito sa ni Jojax o naman sa ilang pamilya, pinaagi sa pagpakita sa ilang presensya karon. Lord, kay usa man kini kasaulugan sa kinabuhi, usa ka kasaulugan sa kalipay o gugma, ani kining mga pagkaon nga among pag-aambitan, amo ikaw gihangyo may unta kini imong panalanginan ug bendisyonan aron ang tanan nga moambit ini mabaskog ang among lawas ug ingon man madasig kami pagpadayon sa pag-alagad kanimo ug ingon man sa imong simbahan. Panalangin usab, Lord, ang mga pamilya o kamot nga nag-andam o nagpaambit niini. Ihatag kanila ang madagayaon nga grasya nga ilang ikinahanglan matag adlaw. Ingon man sa Lord, amo sang giampo nga katong among mga igsuod nga karon panahon na naglisod o pagkaon, unta ikaw magpadala og mga tawo nga manggihatagon. Ito kanila aron sila makabaton og pagkaon diha sa ilang talat kananan. Nasayod kami Ginoo nga wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa ang tanan namo nga mga pag-ampo, among pagdayeg ug pasalamat. Amo karon nang isalig pinagi sa imong balaang anak nga si Jesucristo nga among Ginoo, nga nagabuyo ug nagahari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Samahan sa Anak sa Dios Espiritu Santo. Amen. Good evening!
mafia. Bibo na ka pa ng mafia, no? Ako na lang nag-uuna mag-storya kay... Kabalo naman mo, ani. Ilumon, pero guwapo. Diba? Ikaw na sa storya. Ikaw po'y bagoy. Ikaw po'y na hindi lalim artista. Kita ka sa direktor kasi hindi na magutpot sa paano na bermi. Yang gimin, bitaw nga direktor kay ako man. Sige ka na ko siya kasabaan kay gahim ko siya. Hindi siya matuwa sa protocol sa direktor. Mayang gabi sa tanan. Salamat sa pag-ambong sa atong sa sinta ka tuwing ika sa mong pagpanganak. Mani naman ko kastorya dengan mga amigo natin diri ba. Di na ako mamin sundanan. Basta kay salamat sa pagkanin ni Tantan. Enjoy the night and let's rock and roll after dinner. All right. Thank you so much. Okay, now. May we request also the wife of Mr. Nelson to please, Mr. Morgan, to please come here to give a birthday message to our birthday celebrant. I'm Sam Alicante. Nagsugod din sa pagka-amigo naman ni Joe Jax way back 2006. Gamay ang background sa kabuutan niya atong amigo. I'm may programmer po siya. Atong nga time, i-avail niya ang akong software niya. Program siya. Ingon siya, mix mo may mong tawagan na sa una. Mix, undan ako pag-program. Ano man? Ako. Nanay yung program kompleto man. Nanay siya kamayang tao. Then, di pa kayo ito close. Di ko ba siya sa school? Nanay siya ka, good vibes pa. Na family. Ang doon nasuot kayo, sila ang mo pamilya diri sa Cagayan de Oro. Ako wife pa, nila pinatahan. Ilang kinubos ang among baby. Naalam ko yung wish. Ito ako ikuan siya mo ganina ba? Ikulpaan mo ko, iatay rin. So, isok mo ako sa mga ikunanin ko, pero kung ikulpaan niyo, pre, ganun. Ito ako ikuan mo ganina, message mo ganina, we wish you more birthdays to celebrate. Kani ko mo na niya, pero kani ang ako po is, may you have peace of mind, prosperity na naman na, peace of mind yun yan. Relax lang, kalma lang ba? With the guidance of our Lord God, may you have more birthdays to celebrate with us, with your good friends, with your family. Thank you very much for accepting us in the family. Happy birthday. Engineer Joe Jax and Engineer Ben. Very much, but I think they call this love. One small, one kiss, two lonely hearts. For the photo opportunity, may I request for you to stand up while waiting for the table 3 to finish. After your photo opportunity, you may fall in line to our food buffet. Once again,